Hi, good morning, mabay. Mabay pag pag lamos na to sa atong sa ato ang sabon. Pagkahuman, tagay ko ato bi. Ano siya ha? Gusto gimuta pa mabay pagmata sa inyong inday. Ayan, maganda mga bay pag mag-try kayo sa ano ko, kilay natin, oh. Oh, 'di ba? Hilamos na ako nito, yun pa rin ang kilay. Okay? Maganda maghilamos kayo, may tubig-tubig pa sa mukha. Tapos maglagay kayo ng cream natin. Konti na lang yung serum, oh. 3 months na to. 3 months ko na itong ginagamit. Actually, tipid siya talaga kasi sobrang liit ng butas. Oh. Saka hindi talaga siya mabuhos. Okay, ayan po yung cream natin. Ginagawa ko kasi ganito pagising ko. Tapos, after ko maligo, maglagay din ako. Ayan, konting-konti lang mga bay. Parang isang ganun lang, oh. Ayan, isang ganyan lang. Konti lang. Hindi kailangang marami. Tapos, lagay mo sa palad. Tama lang, kasya lang sa mukha mo. Tapos, patakan mo 3 patak. Okay? Ganun lang. Tapos, mix. Mix. Tapos, pahid mo na sa mukha mo. Para ma-fresh ang mukha mo. Sali mo na yung leeg. Kasi hindi pwedeng maputi ang mukha, maitim ang leeg. Ayan. Ganun lang siya. Tapos super kintab na ng face lock mo. Maganda, meron siya tubig-tubig ng bagong hilamos. Pag maghilamos kayo, wag niyong punasan. Kasi yung mga pinupunas natin, may mga alikabok yan. Magsusok yan sa ating balat. Tapos mag-dry na yan siya kaagad. Sus dry kaayo. Okay? So, ayan na. Bagong gising, woke up like this. Oh my God. Merong ano. Ayan. I-ano mo talaga siya. Massage mo siya sa mukha mo. Ganyan. Massage mo siya sa mukha. Sa noo. Massage. Tapos, mag-almusal na tayo. Where is coffee is life? Power is my gatas is life. Okay, tapos na tayo sa ating morning routine. Actually, hindi na siya morning, afternoon routine na. Okay. Siya, bilar-bilar naman taan eh. So, udto na kita mata. Itong kilay, oh. But lamang. Kilay. Okay, makaon na ta. Nami, sudan karon. Chikabichi nga isda. Pikas-pikas lang ang mga kabuhos kay budget. Bawi na lang tas lamas. Hindi kang lamas. Pikas mini inday gamay. Naunta ninyo. Kanang ulo lami naunta is kabitsi nimo. Naunta mga bay. Kabalo ko gimingaw naging mo sa akong kaumporso. Ano may gatas din dyan? Sa urot. Sige maglanlan. Wa mo katimplas yung gatas eh. Wa. Iinyor manggi. Di ako mapalit kaya maglanlan ra mo. Satana. Sabi, naggalingan. Pagkaan naman dia. Inom na lang kag tea. Isagol to dante eh. Chai sa Arabic, Butang tulo ka bag. Tangtanga ang papel ha, ayaw ilunod og apil ang papel. Kainom ko anang tea ba kay ito kong amo. Kani laging padlopad atong hunahuna. Karon
Inom na, mainom na kung amo og tuba. Huwad na siya sa baso. Na naitabo usahay, duha ka klase ang naitabo. Huwad na sa baso, tinga na siya dang anong gaan. Naitibag, wa na ko mabutang yung tubig ininit. Siguro pag butang na ko og tibags, ako na dang gisiratan. Manglupad ang hunahuna. Karon, kaduha na pod. Nawagin ako nga mo, dali. Nandun siya. Mary, Taale, come here. Ayan siya. Nga. Put, may nga bago siya binuangan pa ko niya. May nga bago siya nga. Tol ko nga ni. Tulo, kuhaan ng papel. Nilain na ba natin? Pasang tungkuan. Biraw naman ko na yung papel. Hindi ka na nagunting na. Ayaw na kuhaan ng gunting. Kaya ako nang kuhaan diha. Humok mo kayo na ang bibi. Biraw naman na yung papel. Ngayon ba siya nga? Please put on my glass. Butangan doon ako yung baso. Ingon siya. Nga, pagbitbit na ako, tingnan naging ko kay gagaan kayo. Unya. Inko nga. Hala sir, nakamat mo naging kay gaan. Inko nga. Sir, sorry sir, wa na. My mind is flying in the Philippines. Mana lang ko niya. Huwat sa sira itong butangag ininit pa sila. Waday mabubuhay gininit kabos. Iya bagi kong binong daw. First time yun. First time nga. Nga naman niya siya magpaserve man. May pungkol na yaw pa ko. Ingon pa ko sa huna-huna nga. Nga naman yung amuhan. Nga nung magpahuwad pa man siya yung baso. Daan naman siya yung atubangan. So man ni pungkol na yaw pa ko. Kaya di ay. Gusto lang niya nga makahibaw. Nga. Kuan. Wa na ko. Nabutanging ininit. Tibags lang na. Oh my God. Ikaduha, diyan na. Mga pinapod siya. Mga inom po siya tuba. Ang tuba. Ano kung tawag kay. Ano, matag sa katirmos. Buntag ko sa katirmos. Kahapon sa katirmos. Grabe sila mga inom. Ilang mga tuba. Karom. Huwad na siya sa iyang baso. Pag huwad ron, pwede tinawa. Tubig na sudway. Why tibags? Ingon siya. Ingon siya. Ang amo. Yan na. Klaro na ko nga. Basa naman yung baso. Ayang gihimo. Bugoy-bugoy siya niya kung nga among lagi. Ayang gihimo siguro. Naghuwad na siya dito. And then iyang giyabo siya. Lababo. Lababo siya ang CR. Kaya naaraman doon. Karon. Tawag na ko niya siya nga huwari ko kuan, huwari ko ti. Huwari ko kape na ko, ingo siya, huwari ko tuba, ana siya. Ingo ano man ni, oy kaduha namang gyud ni siya manugo ingon ini ya. Nabutangan na bigyan na ako ininit na anak ko. Yaw-yaw pa ko, yaw-yaw nahuna. Nahuna arang yaw-yaw, di man pwede mo. Yaw-yaw sa tubangan. Karom. Huwad na ko. Pasilan. Luyas gabos. Bertin tinawa. Tinaw kayong kape. White color. Kaya what din ako nabutangig. Bibags. Di lalim yun. Di lalim mga muwan. Padupad mo una-una. Mawagin kasi. Sir. Ingon na lamang siya. Oh, your mind is flying again in the Philippines. Siya naligaw na ako nagtubag. But lamang. Ha? Di ba? Sa ko lagod na sa Bisaya ba? Pero English man lang inistoryahan dito. Bisaya na lamang na ako. Dire, kenapa re? Di pa may sudan diring utan. Kenapa? Utan Bisaya. Ay! Yan, bila ng utam. Di, utam Bisaya mga ba ako nilang lanon ron. Human ako kaon sa bitsi. Wala. Wah, bit-bit na ako ni butang.
Pikas-pikas lang iskabitsi kay budget. Mahal king kilo sa isda. Budget eh. Para sa una ba, budget kusi-kusi sa inahan, plato. Kaon tagloy amay na lamang magawas mga panuhot isige na ta panuton kada gabi. Lami ang lamas na pay lamas dito. Ano dyan? Pag lamas be palihog. Ayaw. Buta lang kutsara na. Buta lang kutsara. Rap, pa na rap. Kaon na. Shout out kang Inday Suray TV. Madam Pigaro di nagbidji ko sa ilang live. Diyan ta akong pasakaon niya, ko ngagimuta pa ko. Nya naabot ang suka ba. Order man ko tukhang sukat mo. Di 200 ka botilya. May nalaman 5-5. Ang kutsara. Kaingon luluway ti nga kutsilyo na, ma-off comment po ta. Una na off comment di ko itong Yung sa kutsara. radyo. Si Madam Pigaro, all support talaga. Kahit hindi siya vlogger. Sumusuporta daw siya sa mga ka-team natin. Madam Pigaro, pag mag-vlog, palang ka Madam Pigaro, daghan kag subscriber. Lalo. Grabe ni mo ka-supportive. Nabot akong order mga bahay, suka. 200 ka botilya. May lamang. 200 ka botilya. Dahan ko nangita suka. Ako na i-vlog unya. Kaya nag-text ang kuan ang tag-iya suka ba? Ibalag na madam ang amo suka. Nagyan naabot sila no. Sakto gid nga nakamata nako. Wah. Gikan pa sila katmon. Wa nang ko kapangutan na kung yun sa nila paglusot dire. Mag-message ako. Yun sa nila paglusot dire sa ibo. Ngutana ka bok? Isod na ari bok kay ako nang buong tanan bok. Unya na lang. Bawa no, balik pusod. Ganun talaga. Salami na lang sa iskabit siya. Sakto ra ang timplada. Ang buko, butang laplin plato, di pa pataka butang. Naana be, kilit. Nakatapos niyan eh. Isuroy na Mark. Mark, wa kay lingaw. Ay, naman to, nilayas na. Isuroy na ng sukhang. Sukhang from Katmon. Yung ulo ya, tambok ito ya.
Naman ay unod sa dapit sa mata. Dako na tayo. Ay. No, mata. Yang unod. Ping. Aw, aping din ano. Ano mo? Sige nang katawa si Boros. Kaon. Ang manbok. Sulipan. May akong tibag. Magpagamay na tas yung tiyan. Tibag kunuhay pagamay sa tiyan. Mus lamang. Muna ni resulta sa quarantine. Kaon to. Lingkod ra kaso. Maligya, lingkod ng gihapon. Vlogger. Hindi paruhan ako sa kuwait nga dagan-dagan nun ra ng hagdanan. Karon musaka ko hagdanan, ani ko ani mga mall na hagdanan ra. Dai hangaka na unsa naman eh. Lahi yun no, kung wa ka man tira adlaw ba. Tira adlaw kasi tikang sa hagdanan. Piyungan na hagdanan halos padiditan na lang. Anad na ka. Dugay nang kawakas ka sa hagdan hangaka. Nga naman na. Ano sa ba? Ako na yung huwad sa wani butang sa termos ba? Kaya day. Nadi ang tibag tulo ka bo? Ha? Oh. Na, you're fired. Wagi ka namin ng instruction. Gahapon, wag ka namin ng instruction. Karo, wag gihapon. Isa ko makakato ang tulo ka bo. Butang sa termos. Butang mo sa termos? Wala. Dahil mo sagol. Unsa dahil termos ni mo? Lahi mo ang termos sa takure. Basta sa takure, ini mong ibutang. Takore. Butang. Ay, iro na ko. Init kay na. Ya bulan dia. Di pa bukal dahil mo sa takure, di ay? Hmm. OMG. You're so horrible. You are fired. Gahapon, mali ang trabaho mo. Klaro na kayo sa instruction. Sa kaputos. Sa rin tag-iya. Gibuwag ni mo. Nabilin noon itong usa. Karon mali na po ka. Basta sila ni mga trabahante na to. Way klaro di mo sunod. Kapiso yun. Bisag ako. Sige ko kapiso sad. Mag-amping yun mo sa instruction. Follow the instruction. Angel. Follow the rules. Paraw Angel. Asa Angel? Buk, tinaw kayo ang instruction buk. Ibutang sa termos, tulo kati. Oo mo tay termos. Ay, don't me. Say what termos. Unsa man dito? Nagod. Unsa magitambay atong mga bantay diha mo toy termos. Ang takuri ang initanan og tubig. OMG. Ambot lamang. Mga kabos taon kayo. Tibag gipabukalan og taman-taman. Unsa na yung resulta ni ron? Hala ka. Grabe ka color. Bukalan og taman-taman. You want to try? Lamok guys. Lami kung maanad ka, pero dili ko ba, gidi mo na oh. Oh my God. Ang taas na kaya ang salida. Ang sa bukog to nga.
Bok! Hmm? Kuya, mana ka kuya? Si Andrew ya? Manambok yun ni si kuya mo. Kadakan kay ka na. Ngayon no, malipat ko manambos kuya. Mau magina yung lawas. Dito siya matambok. Atong kuya pa si kuya, mura rin siya kulapo. Imagine ang butigas kulapo gamay, kay hadlok kay hawiran. Hadlok yun kay hawiran. Ako na hadlok yun ko. Basilahay ni si kuya nga bata ba? Nalala ko nga. Gibutang man guna si kuya sa incubator kay Ito yung cubitor. ipainitan kay gamay kay siya. Nya. Kuan ka nang. Hey, so excuse me. Excuse me. Hmm. Nakalag. Ang sakiton kay na si kuya. Kay problemado man kay ko naburos ko ni kuya gud. Muna na adto sa iya akong problema. Muna ka mo diha maburos mo, maglipay-lipay gid mo sa imong kagalingon kay maatos bata. Okay, mao na to akong ibilin no adlaw. Mayong papanginabuhi ug amping mo diha kanunay kun saan mo man himutang. Bye-bye.